Alas 5 sa hapon kagahapon gironda sa CIDG PIDEA ug kapulisan ang balay ni alias Mano dinhi sa Purok 13, Tibungko. Si Mano ang gitudlong supplier og illegal nga droga sa dakong parte sa downtown area sa Dakbayan sa Davao. Apan si alias Mano o Ador Albao sa tinuod nga pangalan, misulay unta pag-ikyas sa pagkakita sa kapulisan, pinaagi sa pag-ambak sa dagat. Apan way swerteng naigo ang ulo ni ini sa kahoy, midiretso sa dagat ug wa na mitumaw. Dili basta-basta makasulod sa maong balay. Sa gawas, nakamontar ang CCTV, diin nakamonitor kini sa tanang taong musulod. Kamatikdang gipanindot usab ang maong balay. Sa ubos gihimong internet cafe ug sa second floor nahimutang ang kwarto ni Albao. So mo kini ang second floor sa balay sa suspect. Namatikdan nato nga sama sa ubos gipanday gihapon ning tanan pero namatikdan nato nga nasiyay mga rooms nga ginahimo. Sumala nila VIP rooms daw ni pero wa ta kabalo unsang klase nga VIP rooms. Mga 4 ka rooms ang ginahimo nila diri sa taas, samtang sa unahan na dito ang kwarto sa suspect ug dito usab napalgan ang mga droga ug armas. Pake-pakete sa gituuhang shabu ug marijuana ang nakumpiska sa second floor. Sumala sa PIDEA, dili moubos sa 1.5 million pesos ang kantidad niini. Nakuha usab kining drug paraphernalia ug nagkadaiyang kalibre sa pusil sama sa 9mm long magazine ug .45 nga pistula, ingon man mga bala. LJ Lindaan, una sa balita. Way swerteng naigo ang ulo ni ini sa kahoy, midiretso sa dagat ug wa na mitumaw. Dili basta-basta makasulod sa maong balay. Sa gawas, nakamontar ang CCTV, diin nakamonitor kini sa tanang taong musulod. Kamatikdang gipanindot usab ang maong balay. Sa ubos gihimong internet cafe ug sa second floor nahimutang ang kwarto. Apan si alias Mano o Ador Albao sa tinuod nga pangalan, misulay unta pag-ikyas sa pagkakita sa kapulisan, pinaagi sa pag-ambak sa dagat. Apan ni Albao. So mo kini ang second floor sa balay sa suspect. Namatikdan nato nga sama sa ubos gipanday gihapon ning tanan pero namatikdan nato nga nasiyay mga rooms nga ginahimo. Sumala nila VIP rooms daw ni pero wa ta kabalo unsang klase nga VIP rooms. Mga 4 ka rooms ang ginahimo nila diri sa taas, samtang sa unahan na dito ang kwarto sa suspect ug dito Alas 5 sa hapon kagahapon gironda sa CIDG PIDEA ug kapulisan ang balay ni alias Mano dinhi sa Purok 13, Tibungko. Si Mano ang gitudlong supplier og illegal nga droga sa dakong parte sa downtown area sa Dakbayan sa Davao. sab napalgan ang mga droga ug armas. Pake-pakete sa gituuhang shabu ug marijuana ang nakumpiska sa second floor. Sumala sa PIDEA, dili moubos sa 1.5 million pesos ang kantidad niini. Nakuha usab kining drug paraphernalia ug nagkadaiyang kalibre sa pusil sama sa 9mm long magazine ug .45 nga